Bito. O ang inyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Ang atong next guest karon kailangan gyapon na agoy. Gapon itong istoryahan ni Kagay Art. Istorya nato ni kay para kuan kay kabaluga for the first time. Oh. Nakita nato nga medyo misanong yun, mituman yun ang bagang duot sa katawhan nga ay sa mo gawas palihog lang kay delikado daw ning Delta. Correct. I-introduce ako na birthday kay layan ako na ilang na Delta katong si Chuck Torres mo gusto. Delta Force ba to? Mga Kagay, ginamonitor sa pagyapon karon sa eksperto kung doon na ba yung mga natatnan sa Delta variant din sa Cagayan de Oro. So may nini makauban na to karon atong suki na diretro sa linya sa telepono ang liaison officer sa Northern Mindanao Medical Center con MMNC si Doc Bernard Julius Rocha. Doc, good morning. Good morning, Doc. Doc, morning. Good morning, Doc. Doc. Mayroong buntag sa tanan. Good morning. Ayan, Doc. Daghang salamat, Doc, sa imong oras. Kabalo kong busy kay kaniya sa NNMC pero ato rin pagkasunggan na Doc Rocha, sir, nganong pulba daw ng Delta variant, Doc Bernard? Okay, mo man ang very murag hot issue karon no kanang Delta variant. Kay tinuod man kana siya na kining Delta variant mo man ang variant na nakita na first discovered din sa India. Kung atong nabantayan ang mga news no katong nahitabo sa India na grabe gyud ang pag-spread sa virus sa ilaha o ga-report sila og daghan kay namatay sa isa ka adlaw murag ga-report gani sila 1,000 ang mamatay sa isa ka adlaw because of COVID. So kining Delta variant kung if you backtrack pa ang Alpha variant which is the UK variant mo man na nakita nila na from the original virus no which is the Wuhan virus 50% makatakod siya or kanang iyang kanang maka-infect siya sa tao 50% higher ang Alpha na variant, okay, ang UK variant. Kining Delta na variant is 50% higher pa than the Alpha variant. So, 100% siya kaysa original. So 50% from the original ang Alpha na variant na maka-infect sa tao. Pero ang Delta variant, gikan sa Alpha na variant, 50% more pa siya. Buray pa sa Doc, kunya, katong kaniadto nga COVID, kung mataptan ka, na mga symptoms, labi na kung maggrabihan, di ba? Lanta, na mga laglain ang ilang pamati. Pero kanino maigo sa Delta variant, walay hilana, walay ubo, walay sipon. Medyo magsakit-sakit na din mga kasukasuhan, mga laay din mong lawas. Ngayon na ang iyang unsado. Kasagaran yes, mo man na nakita karon with this this type of variant no. So yes, tinood ka na siya na murag mugawas gid na ina na the usual symptoms na atong nahibaw-an na from last year na siya ng mga usual na ubo, sipon, kanang mga flu-like symptoms, kanang mga mawala gyud ang sense of taste and smell. Medyo wala ka na siya ni gawa sa Delta variant. Nagyapon sa uban kanang the usual kanang body malaise and everything. Pero katong loss of taste and smell, medyo wala ka na siya sa Delta na variant. Muna delikado din, muna delikado kay muna di kayo mamatikdan, abi ni mo ordinaryo lang ang kalaay nga libati sa lawas. Yes. So murag ang atong na tibak ba halos tanan naman tingali na naka-experience na og flu no. So inana gyud murag murag luya kay ko sakit kining ako. Muna siya kinahanglan gyud na of course you have to be assessed properly. Kay muna na pwede labi na nakaron na there is local transmission of the Delta na variant muna ang bantayan. So
kinahanglan gyud magpa-test ana. Burag kagayad, burag nabantayan ako ba nga ingon nga burag magluya ka. Burag parehara din sila sa simptomas ka lang makakita ka sa mga bills. Maluya sa kagalit ingana. Maumaro din sila nga. Yes. Kaya mo na, Dok. Pero inani no, Bernie no na kinahanglan gyud mahibaw-an kini siya sa katawhan no. The risk, the population at risk now na mo man na ang kay siyempre bag-o kining Delta na variant no, and it is a variant of concern sa tibuok kalibutan. Ang pinaka-importante kini siya and the highest na or the people at risk are of course the unvaccinated. Kay So, away lain kita ani Dok Rocha, wala gilain nga solusyon ani. Bakuna ra gyud. Yes, actually kana sa kay kung inani man let's go back sa minimum public health standards no. Kining the usual nato na mask, face shield, distansya, ugas og kamot kana sa that always works. Yes. That is really for prevention even to the Delta variant. Pwede ka na siya na it really works. Now, just to increase atong depensa no, of course is the bakuna because ang problema usually the problem sets in on places na we lower our guards sa tanong nato atong mask Kala mo kumpiyansa na, magtangtang mga maskara. yes where does that happen Holding hands, kaya nagbalay na, balay ko sa Divisoria. balay sa opisina anak ba so mo man na kana siya na na dapat na we have to still continue kanang atong minimum public health standards o magpabakuna. Dok Rocha, with what is happening right now, di pahilaw sa ECQ Cagayan de Oro, as a doctor, and is the medical community satisfied with what's happening right now, nga gipakita sa katawan ng ilang suporta nga kanang isolate lang sa mag-self-isolate lang sa tatong kabalayan, wasay mo gawas og tinuod man nga murag nahimong for the first time nahimong ghost town ang downtown sa Cagayan de Oro. Sa perspektibo sa usa ka doktor ug kamo sa medical community nga dugay na mo nawagan nga palihog lang ayaw sa gid mong gawas kay para lang nga ma-control, ma-isolate yung tanan. Are you satisfied with what's going on right now so far? Okay, so far inani this is just based sa akong opinion no. Katong nahitabo kanina sa katong June na grabe gyud ang surge. And then naibawa nato na Delta ang variant anak. Maybe to my opinion basin ka na gyud siya ang nahitabo na nag-spread the Delta variant reached us mo man paspas kayo ang spread. Now karon panahon na nakita nato ang downward trend no sa mga kaso. Okay, but like I say on kana siya na if people ask me there is a downward trend pero ang kaso taas pagyapon. So, unsay pasabot ani? Yes, I am I'm happy that there is a downward trend. But can we do more? Yes. Yes, kaya. Yes, we have to do more. Kay Mura lagi na ni Doc pa, no? Mura ani Doc Rocha, sir. Yun ani, nga, kanong mga naminaw na mga kagalaan, mga kagahi, nga, nasa po ang mga kamot ang pagpahinay aning dagan sa infeksyon. Right, Doc? No? Pinod. Kumugawas ta, nakamask lang yun, unya, naka-face shield, agwanta kabalo kong hasol na kayo ni budlay na kayo ni pero kita, kung walay importanteng imugawas na sa balay lang sa ta. Tama ba, Doc? Tinod ka na siya. Because remember, kining virus, no, dili manigalaag. Ang tao yun. Pero nasabot man ta na ang tao kinahanglan yun na moatog merkado, magtrabaho. It is very important na kana siya sa ato, no? Sa atong ginabuhi. So, ang importante lang ani is that we have to practice to the letter na dapat yun strictly enforce ang minimum public health standards. Importante sa dayon kay nanata sa A4.
In fact, nanata sa A4, primero katong niaging simana, mga 50 and above, nanata sa 40 to 50 na age range. So, kung nanata dita, dapat ang atong gusto i-achieve, kana siya na kung imo ng panahon para magpabakuna, magpapakuna na mo. So, importante ka na siya. It is actually, even worldwide, the data shows na whatever variant there is, whatever vaccines you have, it works. So, yung kinanglan na, well, I understand ka na mga, sa mga uban ng mga atong igsoon, no? Gapamili sila kung sa'y bakuna na gusto nila nga ang ganahan nila. Dapat Pfizer. Ay, wala ka lang, Dok. Tama, Dok. Ang World Health Organization mismo ba yun? Tama? Yes, whatever vaccine is available. Kaya nga, no, kung sabay, let's just go to the, there was actually a very good article na nigawa sana na ang Health Secretary din sa Malaysia, no? Kung sa ba ang pinakataas yun na na variant din sa Amerika, it is still the Delta variant. Kung sa inang bakuna, it's only Pfizer and Moderna. Dan mangyapon sila. Sila pa ang number 1. So, it's really wala good guarantee. The vaccines state that there is no guarantee na dili ka matakdan. Ang importante, dili ka magrabihan. Aside from that, dili ka mamatay. So the importance yun kinasa sa mga bakuna I cannot overly emphasize kinasa na importante ka na siya karon. Alright, Doc, napabagya po, effective pa bagya po ng kanang ubang nga ginabuhat so na foot bath, magkuwag temperature kung nakamusulod ka, until now ba, kuwan pa bagya po na? Actually, gipagawas naman ka na siya sa WHO, no? Ang tinood man anan, no. There is evidence already that dili siya effective against the COVID. Foot baths, kanang temperature check as a screening tool. Karon as we learn more and more kini siya sa sa COVID, these kana siya na mga measures pwede himuon, but it is not a studies have shown na dili siya gyud na effective as a screening tool. Okay. Mas effective gyapon to, Dok, ang kanang magmask, mahugas sa kamot, ug labaw sa tanan kaning social distancing. Kanaban ato na ato na galingon ba kanang kinaugalingon na bitawon ta nato nga inisyatibo nga una to mga kagahi sama sa unit nila mga doktor nga nakita wala ka masayod basig natakda na ta asymptomatic lang ta gahi ta ligon ta healthy ta pero kita na di ay nakapatakod doon sa uban mo na nga diri ay buta to sa limpatukan. Gusto lang na ako gyapon Bernie, no? Kanang let's say sa na galuya ka karon nagyud sa each and every individual na di ba ingon ako the temperature check, the foot baths, these are not good screening tools, but kinahanglan gyud sa isa ka tawo ba iyag gyud ka na sa na responsibility na murag I don't feel well today, so di ka mo ako. You rest. Importante ka na siya. Pwede ka mananghid. Kay ang atong kanang atong whatever supervisor atong they have to understand that we are in a pandemic. And musugot man sila and besides na nakagawas man ka na siya sa atong mga dole, no? Those are really policies now. So kinahanglan jud kung dili ka kana siya na you are not 100% karon adlaw. Siyempre, you have to rest first, excuse yourself, at kung kinahanglan yun na karon na naagyod kining local transmission of this Delta variant, kanang mga sakit-sakit yun na kanang murag body malayana o magpatanaw yun mo. Okay. So, these are just really preventive measures o kanang the way na pwede nato kanang makontrol din ang spread. Alright. Daghang kayong salamat, Dr. Bernard Julius Rocha, ang liaison officer sa Northern Mindanao Medical Center. Doc, ang pinimutarandia and regards sa tanang mga health workers. Yes, stay safe everyone. God bless. Be kind to one another.
may buntag sa tanan ug daghang salamat. Daghang salamat, Dok. Mga isyu pagahisgutan. Uban sa istoryang katauhanan.